Ang atong Ginoo wala sad siya dawata kaniadtong tao pa siya diri sa kalibutan gi salikway. Pero sige silang pangutana og ikaw ba gyud ang manluluwas? Yan ingon si Jesus, ako naman mong gisultihan pero di man gyud mo motuo. Pero dunay nituo niya, small minority nga maoy gitawag niyag mga apostoles. Nakuhaan pa gani gitog usa nganlag Judas kay mibudhi man to niya. Pero para ni Kristo igo na nga naay 12 ka mga tao nga mituo sa iyang kausa sa pagluwas sa kalibutan. Lisod kayo no? 12 ka tao unya luwason ang tibuok kalibutan niya siya wa kaabot og ilan mo ng terminos usa ka presidente 6 years ang iyang termino murag terminos barangay kapitan 3 ka tuig ra gikan sa iyang pagsugod og sangyaw patay siya nitugot ra pod siya nga mamatay siya. Nabalaka ba siya nga kining maong kausa mawagtang? Wa gid siya mabalaka. Mao na nga sa atong unang pagbasa tin-aw kaayo nga ang iyang kausa ming kaylap nya gipanglutos pa gyud kanang gipangpatay gid sila ba nya ning kuan ning kaylap hangtod gyud nga niabot ngadto na gani gawas sa Jerusalem, gawas sa mga Hudiyo, niabot na sa mga pagano, o dito sa yuta nga dili na sentro sa ilang evangelization, dito sa Antioquia, dito unang gitawag ang mga sumusunod ni Kristo nga mga Kristiyano, Christians. Niya kita ato nang gi-translate sa ato ng pangalan, Katoliko. Pasabot, mulukop sa tibuok kalibutan. Unsa man tong espiritu nga naa ni Kristo o ang espiritu nga naa sa mga tinun-an nga bisag jutay ra sila ning kuan man ning tubo magmayo nya gipaningkamutan pag yung patay. Dili ra ba ordinaryo ang mga taong naningkamot pagpatay, mga pangulong pari, mga pangulo sa mga Hudiyo, mga emperor. Mao'y ning kuan ning patay nila pero imbis mamatay ning daghan og maayo. Ang naa silang kasing-kasing is the Holy Trinity. Ang kanibang kahiusa sa Ginoo, usa ka Dios, 3 ka personas, the Holy Trinity. Unang ug ako ning i-relate sa resultas election karon, kusog kaayo ang espiritu sa unity. Dili ko maingon tungod ni Bongbong Marcos or tungod ni Sara, pero ila manggong gisagop ang kanibang gitawag natog pangandoy or gugma sa kahiusa, unity. Matod pa ni Kristo, ang nasod nga magpunay away malusno. Ang pamilya nga magunay away malusno. Ang parokya nga mag-unay away malusno. Pero kung magkahiusa, sa may hitabo, mulambo. Matod pa niya, ako ang punuan sa paras, kamo akong mga sanga. Magpabilin gani mo nako, mamunga gid mo og daghan. Pero mawa kay mo nako, sa may hitabo, malaya mo og isugnod. Katubit ang pagdamag sa bagyong Udit, daghan makay nangabali nga mga sanga ato, dagkong sanga kanaging ato diya kilid mga kahoy nangabali tindagko ang sanga sambag dako pas lawas dako puspos in town anangalaya gito sila. Pero tanawa ang nahibilin bisan pag hapit gipanitan sa hangin hurot gyud tanang dahon pero tanawa karon no awa mong tanaw. Awa, di ba nanahon na? Nanahon, nga naman, wa man mabuwag sa punuan. Ana. Dili tingali ko muingon nga sayop ang maong mga kahimtang, pero amazing lang ba nga
kining unit team, labi na gid si BBM, Bongbong Marcos, murag ang pagyubit, ang pagpasangil o ang tanang nga mga judgment ngadto niya pulos gyud negative. Kawatan, anak sa diktador, tax evader, sa pananguban diha, basta kaning tanan yung negative ngagi pahamtang ngadto niya. Ako na lang ning isulti karon, wag ko magtabi-tabi ani una, pero naka-appreciate gyud ko sa iyang batasan nga mura siya o si Kristo nga ang tanan nga mga kanang pagtulisok, tanan nga pasangil, hangtod na lang nalansang siya sa cross, sige lang yapong pasangil, pero wa gyud bisag usa ka pulong nga migawa sa iyang bakba nga nasuko siya, nga mireklamo siya, nga mingbahos po siya atake, wa gyud. Motong ang basa pa lang nako sa iyang kinaiyang nya niabot sad nga rin ni Inday Sara nga nagkahiusa sila anang positive campaigning, nakaingon ko kanilaw kay nigdot ato pa lang pagsugod pa lang nila ba lisod kay ni lisod kay ni buntogon pragod anang lalaki manguyab sa babae nga ingnos babae, pati ni mugnaom kapobre nimo, kabugo nimo, animal nimo, ana ba nya ang laki di ra gyud magtingog, ana ra gyud, ana ba nya sige lang yung dot ana no. Oy, adugay matukhangan ginang bayhana. Mudot. Mudot na. Paragod na mga asawa, sige kulatas ba na, sige ikaw banaka, ikaw pistiha ka na kay nasuko lagi. Ang bana di ra gyud magtingog, anap taparuson, di ra gyud magtingog, magsige ra gyud ingon, I love you, ana. Love you ka di. Patyon ti kang buanga kanana. Oy, di na damtag buntag oy, matukhangan gina. Nga naman, tungod kay musod lagi ang espiritu. Di na ni magkinahanglan o Katoliko ba ka, Kristiyano ba ka, Islam ba ka, o unsay imong relihiyon. Kay ang Ginoo man sa tanang katawhan. Kung dad-o nato ang iyang espiritu, the Spirit of the Holy Trinity, oneness of one God with three persons, kana porti ginang nindota. Ma-apply gini sa tanan natong mga sa tanan sa business, tanawan ng business establishment ug kuanay ta diha, away-away ng mga board of directors or mag-away-away ang mga managers, lusno ginang imong business, pero magkahiusa o saray kausa, mulambo gina. Ug mao na ang misyon nato. Nya, kumusta mamoron sa inyong pamilya? Nagkahiusa mo? Di ra ba mo parehag partido atong kanaganing before sa election? Hinaoton ta nga karon mo concede na. Makiglamano na. Doon na ra ba ko'y nahibaw ang pipila ka mga banag asawa nga nagbuwag og higda kay dili sila pareha og partido. Maglalis man sila, buwag la sa kuno. Ambot og nagbalik na baron sila ka. Og nakita nako karon akong gitan-aw sa news, mao ni ang sugod atong 2016 ba 2012 hangtod karon mao ni siya kinadak-an og percentage sa nibutar nga mga kuan ba mga voting ba niabot tag 65 million. Ang pinakataas nato 61 million man to panahon ni Duterte, karon kuan ron 65 million kuno ang nibutar. Nya nakita nako pagbutar nako ba nga itang hapsay naa ang kalinaw. Wa tibok Pilipinas aduna lang to yung murag pinatyanay duha ra ka buk patay. Nag-away lang tungod atong sa ding VCM nga nasayop unya nagsige nagpinasan ng linay hangtod na sangko sa away. Pero dili gyud ingon nga kanabitang gubot ana. Generally malinaon, malampuson dinhi og sa abroad. Kini usa ni ka indicator nga ang Ginoo nanalangin kanato. Yes, naagya po ni mga negative nga mga huna-huna. Pero mulaon ta nga ang atong kahuyang nga tawhanon basta mohigugma lang tas panaghiusa, mohigugma ta sa atong isig ka
tao, labi na isig ka Pilipino, masulbad ang tanang problema. Muna iampo nato ang mga nidaog nga unta mahigugma sa mga nangapildi. Iampo na ha. Nga tudloy silang namoy kaila, higugmaa ang napildi, ayaw daog-daoga. Naraba sa uban, maingon, kining barangaya, wa ko kadaog din him, wa na gyud mo roy tubig. Ayaw, kay muhubas sa dang imong tubig, og di na ka makighiusa, muhubas po ka. Dunay usa ka politisyan nga akong kaila, nga ang iyang style, pagdaog diya sa eleksyon, kadtong mga lugar nga wa siya kadaog, mo'y giuna niyag hatag og project. Pagsunod eleksyon, landslide. wa naman siya kontra, kay matod pa niyan, tagaan ko ning akong suodaan, okay naman na. Pero kadtong wa nako, di nako suod, akong unahog tabang, mo suporta na to. Amo sa mo kay init dire. Pero ingana bang style bang ang nidaog mahigugmas mga nangapildi. Ang napildi sad higugmaa ang nakadaog. Unsaon man paghigugma ang nakadaog, atong respetuhan. Tabangan nato pagtan-aw unsay maayong buhaton para sa atong katilingban. Ang atong buhaton is gitawag din nato siya og active participation. Kana bang kamautang mo check and balance sa ilang performance, pero dili aron dauton sila, kung dili aron atong ipakita unsay posibleng wa nila makit-i para sa kaayuhan. Parargo na sa imong bana o sa imong asawa, og nahigugma ang bana sa asawa unsa may buhaton, tutukan na niyang naong sa iyang asawa niya, iniday lakaw, mingon siya, day ayaw usa siya nga naman, murag wa mag-angay ang badli sa imong kilay. Ana, di man to makita sa asawa ang bana nga nahigugma, makakita ato, pero wa niya ina hibat man ang imong badlis makasuko man na time sa day, murag wa man ni mag-angay sa ako itsik, pag-check na sa tan-awan sa bitaw, no man di taas-taas man ni pagkabadli sa pikas, ay mo nang angayon ikaagay sa kana guwapa na ka kisbe, ana day, di ba mura sa kugbana no. Di imagination na ako kamusan no. Pero magsinawayay mo ana, lisod kayo. Mananglitan ron imong bana, hubog, porting hubuga, di nahapit ka klarog lakaw, unsa may imong isulti niya, magyaw-yaw ka, mayingon ka, ikaw, patuyang kag inom, yawa ka. Ayaw, magmaoy no na, mga buak no na tanan imong kanya, ang imong buhaton, kay magwarawara naman na siya, kay di naman nakatarong og lakaw, imong tabangan, diri-diri, agbay na ko, be. Kay ako kang tabangan na ro makatarog kag lakaw. Mana din na imong bana, believe jud ko ani akong asawa gyud, puutan kaayo. Ay naman imong kwarta siya, horot na. Nya, sa may naitabo siya, napay utang dito. Ana, mingon din imong asawa, sige lang, ning kamot lang ko og magpanglaba kay ako nang bayaran. Oh, nindota no. Mana mo? Lingo-lingo na mga yawan onay. Maunay atong buhaton aning nidaog, ato silang pakitaon ba nga niay diri kuwang niya sa mahigugmaon o respectful way atong ipresentar kanila unsay kuwang. Haron posible nga maapil sa ilang agenda sa paghimo sa kauswagan. Dili ba mahibilin? Ug mao ni ang tinuod nga unity or unit team, ang teamwork sa tao ug sa Ginoo. Ang teamwork nga nagikan sa kasing-kasing nga mahigugmaon, maalagaron ug kamaong muantos alang sa kaayuhan sa tanan. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Nindot kay no? Kamong tanang mga nasod, dahigan ninyo ang Ginoo. Ato sa ning isulti sa mga nidaog karon, dahigan ninyo ang Ginoo aron ang tibuok natong nasod sa Pilipinas makamaos ang mudaig sa Ginoo, dili mahimong yawanon.